Mikiyas 1. Sa panahon sa paghari ni Jotam ug ni Ahaz ug ni Ezekiyas didto sa Juda, ang Ginoo mihatag og mensahe ngadto kang Mikiyas nga taga Moreset mahitungod sa Samaria ug Jerusalem. Paminaw kamong tanang kanasuran, pamati o yuta ug ang tanan nga anaa niini. Ang Ginoong Dios musaksi bato kaninyo gikan sa iyang balaang templo. Ani ana ang Ginoo gikan sa iyang dapit. Nanaog siya og anha moagi sa kabukiran. Mga tunaw ang mga bukid nga iyang tumban sama sa talo nga mainitan og mudaliglig sa kawalugan. Kining tanan mahitabo katawhan sa Israel tungod sa ilang mga sala o kalapasan. Kinsa may pasanginlan sa sala sa Israel? Dili ba ang Samaria ang uluhang syudad? Kinsa may pasanginlan sa pagsimbag Diyos sa Juda? Dili ba ang Jerusalem? Busa ang Ginoo miingon, gun-ubon ko ang Samaria aron mahimo na lamang siyang parasan, ug ipadahili ko ang mga bato ngadto sa walog aron madayag ang iyang mga sukaranan. Dugmokon ko ang tanan niyang mga Diyos-Diyos. Sunugon ko ang tanang kinitaan sa mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog sa ilang templo. Ug ang tanan niyang mga larawan magpasad nga wala na'y kapuslanan. Naangkon niya kini pinaagi sa iyang mga babae nga nagbaligya sa ilang dungog ug karon gamiton usab kini sa iyang mga kaaway aron ibayad sa ilang mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog. Unya si Mikiyas miingon, tungod niini magbangutan ako ug magbako ug maghubo ako ug magtiniil na lang. Muuwang ako sama sa iro ug magbako sama sa abistos. Dili maalim ang mga samad sa Samaria ug ang Juda mag-antos usab sama sa giantos sa Samaria. Ang kadaot miabot na sa ganghaan sa Jerusalem, diin magpuyo ang akong katawhan. Ayaw sultihi ang atong mga kaaway sa Gat bahin sa atong kapildihan. Ayaw pakit-a nga naghilak ka o katawhan sa Betliafra, ligid sa yuta aron pagpakita sa inyong pagkawalay paglaom. O mga lumulupyo sa Safir, panaw kamo ngadto sa pagkabihag nga gihubuan o gipakawlawan. Walay manggula sa mga lumulupyo sa Zaanan. Ang Bet-Esel dapit sa pagminatay o dili na kini makatabang kaninyo. Ang mga lumulupyo sa Marot mabalakon nga naghulat og kaayuhan kay gipadad-an man sa Ginoo o kadaot ang Jerusalem. Sanguni og mga karwahi ang mga kabayo o mga lumulupyo sa Lakis. Kamay nagtudlo sa Jerusalem nga magpakasala kay gisundog man ninyo ang mga sala sa Israel. Busa katawhan sa Juda panamilit kamo sa lungsod sa Moreset Gat. Ang mga hari sa Israel dili tabangan sa lungsod sa Aksib. Padad-an kamo sa Ginoo og tawo nga muulipon kaninyo o katawhan sa Maresa. Ang hari sa Israel mutago sa lungib sa Adulam. Paupaw kamo o katawhan sa Juda tungod sa inyong mga pinanggang anak. Pagpaupaw sama sa agila kay pamihagon man ang inyong mga anak.